Nako'y napuo na ka question. Gusto na ko, pili ka sa napulo o 5. Unsa sa Tagalog ang chiko? Chico. Pass. What's up guys? Welcome to another video o welcome sa lang edisyon sa atong ang pangutana portion. O sa dili pa, gusto sa nakapasalamatan ang tanan na misuporta, umisalig na akong mga silingan diri sa YouTube. O labi na sa among mga hugot kayo nga mga higala sa among palangga, legit palangga. Daghang kayong salamat. O di na ako siguro i-mention basta nakaibawan mo silang tanan. O karon nga edisyon sa ang pangutana medyo special. So power on sa ang pangutana portion. Let's go. Kanang kuan, kanang ikaw nagka. Hi, my name is Glenn from Fatima. I'm 8 years old. Okay, Clint. Yeah. Nako'y napuo na rin ka question. Gusto na ko, mupili ka sa napulo o 5. Okay, tagay ko usa ka number. 3. Okay, number 3. Unsa sa English ang guyabano? Guyabano? Kuan? Guyabano? Magic fruit. Guyabano? Kuan? Pandan? Kuan? Jackfruit siguro? Pass. Okay. Second number. 1. Number 1. Unsa sa English ang suha? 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 Ano suha? Suha. Pass. Third number. 4. Number 4. Unsa sa English ang kainito? Kay nito? Tomato. Oh, kamatis ka lang. Usbo na ko. Unsa sa English ang kainito? Star fruit? Wrong day. Pass. Ikaw patata. Last number. Last number? Okay, last number. 5. 5. Okay. Unsa sa Tagalog ang tamarind? Tamarind. Kuan? Tamarind. Kanang tambag. Tampalok. Very good. You got it. Thank you, friend. Shout out. Shout out ko sa akong mama, sa akong kuya, sa akong tatay, sa nanaw ara, sa akong mga friends. So, hi guys, this is Richard Dangil. Kindly visit my YouTube channel, Richard Dangil. And that's all. Okay. Nakoy na po ka question. Ito man. Pero 5 ra to piliyon na ni para sa imo. Okay, napili naman ng 5 ka ganiha. Ako ibang utana sa imo, kanina lang po nabili nga 5. Sige. Okay? Okay. Primerong pangutana. Unsa sa Tagalog ang tiko? Chico. Chico. Pass. Kaduha. Unsay English sa bughaw? Bughaw? Bughaw.
Unsa sa English ang bughaw? Blue. Very good. Katulo. Unsay tinagalog sa brown? Brown. Tinagalog sa brown? Yes. Kayumanggi. Very good. Ang ikatulo. Unsay tinagalog sa orange? Orange. Orange. Unsa go? Go. Ha? Okay ba sir? Pass. Okay. Kaupat. Sa English ha. Unsa sa Bisaya ang black? Itom. Nakailang term? Ngit-ngit. Lagom. Sige pa. Bundi. Lagom. Ngit-ngit. Itom. Bisaya. Okay ba sir? Mura to. Okay, last question. Awani mo ito bagay kini ha. Unsa sa English ang ubas? Atis. Atis sir. Basis. Okay. Thank you. Tanawa oh. Tanaw sa Suha. Pumilo. tanawa Glenn. Chico. Sapodilya. Guyabano. Sorsop. Kaimito. Starapol. Sakto. Sampalok. Tamarin. Ubas. Grapes. Grapes. D.I. Bugaw blue. Sakto. Kayumanggi. Brown. Dagtom. Itom. Sakto. Dagtom. Itom. Dalandan. Orange. Okay. Thank you for watching. Alright. Anto na po siguro sa sunod higayon guys. Salamat sa pagtanaw o bago pa ka sa akong channel, nagkalimot sa pag-like, pag-subscribe o pag-share. So, till next time, peace out mga palangga.